May hapon sa tanan. Lungag ta sa dirty kitchen. Ayan, ibukal na siya. Atong lungag. Para tipid sa gasol. Para tipid sa gasol, magkahoy-kahoy lang sa ta. Muna siya amo ang gawas diri, area nga gawas na sa kuan, likod sa amo ang room. Okay. Nami daghang kahoy oh. So nami mga stocks nga kahoy diri. Tulo ka sako. Napad siya bughaunon. Ano ang gawas sa amo ang sus ko si Miming mo sulod mo gawas pud pa abri ah. Abri pa ko, mag-abri pa ko. Mag-abri pa ko. Mga mingkay. Hulat. Ito mang gawas abo. Wala gawas ta gidi. Okay. Mani ang gawas. Akong tinan ng mga gabi guys oh. Tinan ko sang tanglad. Hawa na kayo siya dire. Sa una, ngit-ngit pa kayo ni dire. Nanay mga tanom-tanom sa among silingan. Na siya gabi, na siya bisol, na siya atsal, napod siya tanglad. Pero diha dapita, sagbot jud. Okay. Mani ang likod sa among kwarto. Pintana nga nasa gawas oh. Ang sulod sa screen. Ano siya, di siya maklaro ka na siya screen. May upaw nga naghigda. Okay. Sulod itag balik. Itong tanawan ng balik at uminong asuha. Nauga na siya. Pasiga itong suga dali be. Oh, pagkaaso. Aw. Wala na, nasa lugsog na ko. Oh, kaaso. Magsugba tag bulad guys. Kaya para itong ano kapil sa panihapon. Kainit. Sinumbong blood. Ano, ako lang gibali guys. Kapatigid siya maluto. Luto na siya. Luto na jud siya. Okay na. Luto na ang kanon. Hangyapo na mi. Oh, ma. Pero hindi ako malinaw kung ano gagawin natin. Ikaw na rin ang nagsabi na halos ang puno. Kaya sa laki ng kikitayan mo rito. Kaya saan naman nagtataga ka naglilinis ang bote sa pabrika? Tsaka ano pa tinatanong-tanong mo dyan? Kanino na initon pa rin na. Nainit pa taning kanon. Mara na initon. Okay. Manihapon na mi ron. Maraming bulad oh. Fine. Manihapon na mi ron. Taod-taod.